Nangutang kag 20 mil te. Giyon sa nimong kwarta. Igasto niya sa iyong apam. Tabangi po na. So na rin mo ko'y kwarta ro. Gamit na lang ko embargohon. Nga namang nga makasang gamit. Ipa-embargo ni man na imong butang dira. Oy, patawag na ko ni pulis sa iba. Sudla. Ayo. Sa! Kumusta? Nagunsa man ka diri? Nadlok man ka. Mura ba gawag kaila sa ko ah? Ay, sa ano manirado man ka? Please, ayaw diri long ha? Ay, sa lagi ay sa. Ayaw pag-iskandalo diri long. Ina kong amo diha ba? Wa ko hilabot ang amo nimo. Kay ikaw kung tuyo iba. Yummy hotdog, my tummy! Pwede, dili long. Muator ko sa imo ha? Nanong maadto pa magasamo ang anaa naman ko diri ah. Ayaw lagi diri long. Dili ni ko mahawa diri hanto din ako makuha ang gusto nako sa imo ha. Please lang long, uli na sa inyo ha ba? Ay sa. Sa man na. Usa man na tibang nung diri man mo magiring-iring sa balay. Ikaw sa man din mo ni. Wala sa inyo. Ikaw wala. Ikaw sa din mo ni uyab mo. Pagutan ala. Uyab mo te. Ayaw, dili uy. Ano may una na magsuit-suit mo diri sa balay. Kung maglalis mo sa inyong problema sa inyong relasyon, dito mo sa kasagingan no, hindi sa sagbutan. Di kay diri sa balay. Unsa man maningog mo dili unsa di? Unsa lagi nimo nite? Tugani na Ebs. Tugani na. Natautang mo ko siya sir. Nakautang ka og Kwarta. Mo na ang rason nganong na ako diri ha. Kaya ko ang presidente sa mong bubuhay. Nangutang siya og 20 mil. nangu Pero inong unom na kabulan mo ni bayad. Ay sabi na nangutang kag 20 mil te. Sir. Giyon sa nimong kwarta. Igasto niya sa iyong apam. Tinuod na te, gigasto nimo sa imong apam. No sir. Kinsa nga apam na si katong si Rule. Before ni Ruli sir. Before ni Rule na pa kay apam. Naa. Kisay pangalan? Si Jericho. Na. Nagpasalit-pasalit pa siya kay sa kabulan niyang bayaran. Manhiman abot ang unom kabulan. Kuno na ako diri aki maningil ko sa iya ha. Pasiyar ako sir. Musi na pugkate. Asa man ang kwarta karon din nahurot na bugatag sa apam nimo? Wala man ko nahurot sir. O asa man nga dako kay tong 20 mil? Ang sobra, itong gilibre na po si Moha nga, nang tag-anli. Isaw o quick-quick. Naara man na. Gipakaom ni kakapil sa 20 mil. Tabangi po na. Amo gud ka. Uluwi po ka sa iya ha. Tabangin ako sir. Kung saan, pasihon naman yun, mutawag ko pulis. Please na sir. Wala pang ko'y kwarta karon boss, ani na lang boss, balik nila kasunod semana, hatagan ta ka. Ay di na pwede, idugan ako ng ngita sa iya ha. Unong kabulang ko nangita, diri na itago ng bayana. So na rin nga mo ko'y kwarta ron. Ani na lang, basin na kayo mga gamit diha. Gamit na lang ko embargohon. Ito ko nga namang mga makasang gamit nga dili mo na imo ha. Ipa-embargo ni man na imong butang dira. Oy, patawag na ko ni pulis sa iba. Sige na sir, tabangi ko sir. Nya boss, Sudla. naaram din na. Sudla lang boss. Kining TV, mo na akong gusto. Ay ayaw na Samsung na TV na ko boss. Anong diliman? Mahal kay kuha na ko ana sobra pa na sa 20 mil. Iyang utang ko nung makabulan na wag ibayaran. Huwag kining TV akong kaon. Sige na sir, para may pas akong utang sir. Kaltas niya. Wala pa akong sweldohon sir. Nari kay tools ra boss. Siyempre na, ako pa, mekaniko good ko. Asa man? Bandali sa likod. Sige boss, ikaw ni balag kuha dara. Aw, kuhaon din eh, unsa pa man di ay. Lato na ka na mo sa gawas. Nete. Nya, magto na ko. Naka-TV na ko. Muna, te. Utang-utang pa pre, gasto sa apam nimo. Di ba magsigin na lang jud kag trabaho nga walay sweldo-sweldo. Isahan nyo sila.